Tessa, naara ba ito'y rasyon ipanghatag karong adlaw? Si Sir Larry. Wow! Iyang gipaagi kay Madam Nadit o kay Boss Baldo. Siguro, maghulat lang ko diri. Kay sigurado, tawagon yung ko anak nila. Pasalamatan ako na sila. Kanang mga tawhana. Ngunit akong nakatabang sa mua diri. Maghulat lang ko. Asa man to si Ima? Gitawag na siya ba? Nairasyon na iloyar. Ay, dako kay kong salamat pa nga. Itagaan grasyon tungod sa baha. Asa man to? Uy, murang magnagliha. Ika. Dora. Ah, wow. Grabe ka quality ang produkto sa LYR. Ay, salamat. Kay adunay LYR Group of Companies nga nakatabang sa buwan. Siguro, daghang pangtao matabangan niya. Ako na siguro dalon to ang rasyon bay bugat man kito. Dagan kig sulod. Ako tunga-tun. Kan si Ima gigay yung ulo. Uy! Ginagawa mo. Si Johnny Boy! Johnny Boy! Hima, nakaramday ka diya. Johnny Boy! Unsa man? Naghangak-hangak man ka. Asa makagikan? Pagdali ba? Nang rasyon dito, padala sa kuha. Gitagaan tag rasyon. Nagliya-liya pa man ka. Dali na. Usa man ka nga. Bukat kayo. Unsa Johnny Boy? Gipang tawag na ta. Katong nabaan. Ni Sir Baldo ug ni Madam Nadet. Daghan ditong sulod ba? Dali ba? Dali na. Ang tanong nabaan, tagaan na nila grasyon. Yes! Salamat kayo. Tara Johnny Boy! Hima, Johnny Boy! Nganong naghangak-hangak man ka? dali ba kinang rasyon dito? Ana na rasyon? Ugatan ni Eloy. Ay, salamat taon Sir Larry. Madam Nadet. Sir Baldo. Tama dyan na tara. Tara na! Atong kuha ang rasyon. Okay, na dito akong gipundo. Tara! Tara. Hima, Oh, Johnny Boy! tara. Morning! Mao ni rasyon. Rasyon? Gikan sa Eloy Uy, salamat taon Sir Larry. Madam Nadet. Mas maayo yun. Sir, Gitagaan Baldo. yun ta ni Eloy. Uy! Yes! Gihatag ni nila ni Sir Larry o ni Sir Baldo ni Ma'am Nadit. Wow! Sir Balds. Mauni. Pagkamaayo sa itong mga amo. Dugay mo kay kan. Sige, pangunggo kag liha dito. Gut. Ano ba? Ingana ta ka die hard sa Ay, LYR. oo. Mo trabaho ta bisag pagbaha. Ako ba takkan kayo? Sos grabe. Sige na. Ato na dalo ni sa itong balay kay lutuon na to. Taysa, Ato man isudanon ki. Tungod kinabahaan lang ta. magpasalamat sa ta. Kay Sir Larry. Kay Madam Nadet. Tama. Kay Sir Baldo. O kay Sir Baldex. So karon, magpasalamat ta. Magpasalamat ta. Sige. Sige na. Ah, Sir Larry. Madam Nadet. Sir Baldo. Boss Baldex. Dagan kay salamat. sa inyong tanan. Sa inyong kamaayo, sa tanang nabahaan, nga inyong gitabangan. In behalf sa tanang mga kaubanan namo. Daghang kayong salamat, sir. Unta ang Diyos ng magabalo sa inyong tanan, sa inyong kaayo. Para sa mua. May God bless you. Sir, dagan kay salamat sir. Larry Rubinos, Ma'am Nadet Rubinos, Baldo Rubinos, labi na kang Sir Balds Rubinos. Dagan kay salamat sa inyo nga wa mi ninyo gipasagdan diri sa sulod sa planta. Nga gitagaan mi ninyo grasyon. Dagan kay salamat tungod kay naagyon mo sa mga kanunay. Dagan kay salamat sa mong rasyon. Lipay kay mi ani. Kay nanay mi bugas, nano mi panudan. Thank you kayo. Thank you.